DXDC Radyoman Gitinguha sa lokal nga panggamhanan sa Davao nga makabot ang target nga milyon nga ihap sa mga turista sa syudad. Sigon ni Councilor Al Ryan Alejandre, chairperson sa Committee on Tourism and Beautification, lauman ang libuan ka mga turistang makigduyog sa mga aktibidad sa month-long nga selebrasyon sa ika-87 araw ng Davao. Sigon ni Alejandre, preparado na ang tanan para sa pag-abli sa araw ng Davao sa Marso 1, 2024. Actually, we are very much prepared kasi every week kami nag-meeting. So I think on Thursday is the last final touch of the meeting. So last December kami nag-sugod ani. So again, ang Execo, wala din siya ipahulay. Nakuha pa ang syudad human sa nahitabong COVID-19 pandemic apan malipayon ang tourism sector sa padayong pag-arangkada sa ekonomiya sa dakbayan sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.